Hi guys! So karon guys, mga antaog marang. So ambot sa pangalan ani sa laing nasod pero sa Samoa diri sa Bukidnon, it is called marang. So I don't know the English name of marang, but I know that this is an exotic food. So this is how we eat marang. So comment below kung unsa mo magkaon sa inyong marang, kung inyo haba ng ginakutsara ba na ninyo ginatinidor, pero ako no ginaano ko siya, ginakaon na ginako na siya sa diretso na gid sa baba, tas ginaluwa nang siyang liso. Ang kanang liso dai guys no, pwede siya maluto guys, pwede naman siya pabukalan, tas putgan mag-asimora siya og mani og lasa. So natagak ko ang isa. Thank you Lord sa mga abunda nga mga prutas sa amo ang lugar, which is Mindanao. Abunda jud kaayo, mapaladang bansang sayo